Sure mo ha, wala mo yung nakalimtan ha dito ha. Manawag ra sa Mga agent. gamit. Mga gamit. Sure? Manawag ra sa agent. Sure, dyan ka, wala ka nalimtan. Pakicheck na sa imong bag. Wala mo ko nakalimtan. Sure, lagi tanawa sa lagi sa imong bag kung na ba kayo nakalimtan. Na, sure ko nakikikuha. Ano ko kuha? Di na lang wallet din man. Alam mo dahil. Sure ha. Mahal Sheila. Wala. Goods na po. Sige. I-review sa mong Bye, Moa. And See you in July. July? Yan. Haha. Imaw ko. Wala kayo ba mo ka? Tingin katawa mo. Wala na ko na ba dahil eh. Si Mimi. Oo. Wala diri. Ela, nanghatag ka na mag-cellphone mo. Oo. Oo, Yatag di na ka. hibili na tos kuan. Tingkuranan. Alawa na mo. Mo ko na mo kuha. Mo na siya. Uy, Wala ikaw pa na ini. Doctor ba? Ay, mo Balik na pa ini naman ang niya. ano. Tarong ba kayo? Pabalik na to sa Grab. Anya. Oh, kaya ako I need to go naman kay Nalala? 11. Di mo kiba mo acting, Chu. Di mo kiba mo acting. No, we're not Ambe. acting. Habala tayo. Rich Ito. kid. Rich kid sa para na ko na dyan iPhone. Ito. Ako may mga pasyumanginan. Dito ka balo mo acting. Nagkuhan. Mo dahil hatag natin Mimi. Mo cellphone. Di, nasa lobby to. Nangibilin. Hala ko Da? na. Ang man si Abi. Dugman po dyan Laka? Labi. Ay, sa labi na mo. Ngano mo. Ay mo. Ilang ka mo ba ta, di ba? Oo. Bala tayo. Balik na ta. Pagkuha magbumunta na lang ta. Tagag picture sa ta ka na yung mga gamita. Oh, ano eh. Sugugan ka dyan na sugugan. Oo, gan man. Kung mayo gani kay Gipangutan. Gila ka naman. Gipangutan na. Di ba gipangutan na? Tati Mimi, na ba'y nabilin? Oo. Kaya naman ang gamita ah. Di, Nasa abito ni. asang kontakan ng saan. Siyempre. Chati. Hindi na naman pugkog na ko. Naalagi! Uy! Naalagi! Tingnan na kay nagluwa na na siya kay kay Kwan. Mayo gani kay before mi naglakaw Nagtanaw pa ko sa likod. Tulog na noon sa likod. Dito pa jud gikulob. Ito sa kuan. Same sila color atong na ay namis. Oo, na parehas kulor. Ang cellphone ni Abi. Ay, mahal ba yun? Una-una pa dyan siya kay mag... Excited. Excited kayo ka na yung cellphone na lintan kung binuo ko. Iya pa yung phone nagbilin. Mga ngayon nasigo ko na nabay na lintan. Wah, ayos na kayo, wah. Sure? Labi, ikaw mag-double check ka kay ngalimtanan ko. Ako bitaw kay ngalimtanan ako magmano mag-double check ko. Oo, kaya nung Double triple check budget abi. Bayan o nakalingi, me. nag-giving. Hata nang sa buhol unsa.